There is a meaningful proverb that says, when your life is doing great, don't be proud, because that is temporary. When your situation is difficult, don't lose hope, because that also is temporary. Nga sa ato pa mga igsoon, kung ang imong kinabuhi, nindot ug hayahay, ayaw lang pag mapahitason, kay kana lumalabay. Unya, kung ang imong sitwasyon pait ug lisod, ayaw sad pawalag paglaom, kay ngano kana lumalabay ra pod. Diya sa atong ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Luke, chapter 21, verses 29 to 33. Si Jesus nagtudlo, ginamit ang sambingay sa kahoy nga igera. Buot kita niya ingnon nga aron makasabot sa iyang mensahe ug aron masabtan nato ang dagan sa kinabuhi. Angay natong pamalandungan ang dagan sa kinaiyahan. Usa kini kabutang mga igsuon nga nawala sa daghang mga tao karon tungod kay busy man ta kaayo, daghan man ta og gihawiran ug daghan sad ta og gihunahuna ug gikalingawan. Kaniadto ang mga tao masayod sa dagan sa panahon, pinaagi sa pagtan-aw sa mga ilhanan sa langit. Kung mupula na gani ang langit, muingon dayon ta, muinit gyud ni ugma, o tinginit na gyud. Masayran usab nato ang dagan sa panahon, pinaagi sa pag-obserba sa mga mananap. Kung manggawas ng mga snails, mga alimatok, muingon dayon ta, ting-ulan na gyud. Masayod sad ta kung summer na, kay daghan ng mga alindanaw. But mga bata ron, kaila pa bag alindanaw, mga kapan o mga aninipot. Pero karon mga isuon, di na nato kaayo sila makitaan tungod kay hugaw naman ang hangin. Nahimo na silang endangered species, no? Sayang kaayo kay ang kinaiyahan, ang mga mananap, dako kaayo ikatabang sa atong pagsabot sa dagan sa panahon o sa kinabuhi. Kining sambingay sa kahoy nga igera, magdasig yun nato sa pag-amping mga igsuon sa kinaiyahan o usab sa pagpamalandong. Ampingan unta nato, no, ang kinaiyahan kay kinidaghan jud og ikatabang, dili lang sa panginabuhian, kundili bisan sa pagsabot nato sa dagan sa kinabuhi. Matag karon og unya ang itang muhunong ug buhatag og panahon sa pagpamalandong sa kinaiyahan aron daghan ta og makatunan. Ang kinaiya nining kahoy nga igera nga gisgutan sa ebanghelyo karon, sama usab sa daghang mga kahoy nga ato makit-an dinhi sa ato. Ang iyang kinaiya mag-usab-usab, adunay ting laya, adunay ting panahon, aduna say ting pamunga. Pinaagi sa pag-obserba sa kinaiyahan, masabtan nato mga igsuon ang dagan sa panahon. Ang mensahe ning maong sambingay, mao nga kinahanglan ta nga makamaong mutan-aw sa nagkaitabo diha sa ato ang palibot aron masabtan nato ang dagan sa panahon. Pinaagi ni ini, masayran sa nato mga igsuon kung hapit na o dugay pa ba moabot ang katapusan. Mao ni ang gihagit o gidasig ni Kristo kanato na makamaog ita nga mutan-aw ug mamalandong. Usa sa atong makatunan sa kinaiyahan, mao nga ang tanan dili permanente. Mag-usab-usab, there is nothing permanent matud pa except change. Bisan ang dagan sa atong kinabuhi baya mausab ug usahay gani ang pagkausab, dako kaayo himsog ta karon ugma kinsa na sayod basin masakit na ta. Usahay grabe ra ba kaayo nga sakit, galakaw-lakaw pa ta karon, who knows tomorrow, wala na ta diha, simba ko lang mga igsuon, no? But it can really happen. Mabitaw nga kinahanglan gid ta nga mag-andam kanunay. Dato ta karon
Maayo ang dagan sa atong negosyo. Pero basin ugma, mukalit lang tagkayabo. Pila ba nato ang hayahay kaayo ang dagan sa negosyo? Unya, miabot og kalit ang COVID-19 na wad-an dayon tagpanginabuhian. Indeed, nothing is permanent. Napoy uban nga galisod karon, no? Unya, kalit lang mahamugaway. Doon na bitaw ko'y kaila nga pamilya, pait yung kayo ilang kahimtang. Nagtubo kong itanaw nila, lisod kaayo, no? Kada adlaw, pait ang kahimtang. Unya, usa sa ilahang anak, naminyo lang kalit og dato. Oh, naapil sila ka dato, tanan. No? So, mga igsoon, nindot ni nga leksyon o pahimangno natong tanan, there is nothing permanent. Matud pa sa usa ka magsusulat, nothing is indeed permanent. Even our troubles. No? Bisan nga itong mga problema sa kinabuhi, ay mo kaguol, eh, mulabay ra na tanan. Giingnan ni Jesus sa mga tinunan nga ang tanan ng kalibutan mulabay ra. Heaven and earth will pass away, but my words will stay. Ang iyang mga pulong will not pass away. Ang tanan mawala, pero ang pulong o ang gugma sa Diyos magpabilin hangtod sa kahangturan. What an assurance and what a big consolation for all of us. Heaven and earth will pass away, but my words, my love for you will stay. Kung ang kinabuhi nato mga isuon, lisod, sakit o makalibog, ayaw mo kabalaka kay ang Diyos magpabilin diha ka nato. Dili taniya biyaan, dili taniya pasagdan. Hatagan taniya o grasya o gikinahanglang kusog o labaos tanan. Iyatang pabation sa iyahang presensya o gugma. Busa, sa panahon sa kalisod, dili ato kalimtan ang iyang mga pulong. Ako makiguban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Matthew 28 verse 20. And we always remember this. When your life is doing great, don't be proud because that is temporary. When your situation is bad or difficult, don't lose hope because that also is temporary.